ham sa diri napita di ami sa tabuilan sa Bantalan, yung buanan sa barko. Naghangin usa mi. Bye-bye! Kami nga bantanawon sa barko. Ano sa imong dunggo? Ay, mga sakyanan, oh. Mamista nigtuburan. Dunggo ang barko. Na. Bungad na. Dunggo na, Jun. Ito sila mga tawas-tawas. Grabe na po ang barko, ha. Ang gawas na mga sakyanan. Padungan nito, buran. Mamista sa to, buran, Cebu. Di ato bang gini James ang mga nanaog na pasahero. Dako jud kay daghang kay suot. Huh? Daghanag suot barkuha oy. Mga sakyanan. Walo. Siyam. Kabukata ka ana no. Siyam kita na po lang lusot. Kaunsi na nga ang buho. Ako ang suot barkuha. Kadagpuan ng sakyanan. Suot sa barko. Wow. Nindot kayo dari sa Tabuilan, Cebu. Katrisi. Katrisi ni. Yanan. So, halas ay padung sakay. Mga sakyanan. Kami ginduha si James diri guys. Diya sa Bantalan. Susig din ni rin napita. Sinindot kayo diri. Dito kay view. Nana si sakyanan ay pasuod. So, salamat kayo sa inyong pag-iban sa ako ang mga video. Maninaot ko na dyan mo kanunay. Like, follow, o share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye-bye. God bless.